gani guys. Ha? Magluto ko pancit canton. I'm gonna luto-luto kay pancit canton. So, tinlog ko yata. Love ko rin mo ba? Ay, Mang, love ko rin mo. Mang. Mang. Agatas lang. Ay, kala. Palit dito gatas, be. Muna kung yung gyapon ko ba yun? Palit. Di mo gyapon ko eh. Ay, yun, banat po na sa anak. Ama ko gikan mo Ay, yung kwarta. reklamo ba? Agi ko gikan mo kwarta. Yung reklamo ba? Hindi, wala tap, ano yun? Ano ko, ano ba? Ako. Insa mang? Gatas mo. Isa. Ilan mo lang ko ah? 11. Sarap? Ikaw rin ito? Iko. Gangan. Ha? 11 man. Deman! Oh! Mali ragot. Ito di ay. Wala nga na ba diha ah? Di ka kami inom diha ah. Doa ba? Wala pa diha? Di naman yung makaya ka ni. Dili eh. Bag. Uso sa bag. Isa raw ba panitag-ikan ko? Ah, diha ba? Pangunga. Oo. Diha ba ko? Mangga ni biskan piso. Wala biskan piso mo. Sa bag mo. Sa bag. Sa bag. Ay, sa bag. Cuma ni. Eh, 5 naman ni. Anita agad dong. Yan, lapot sa tunga. Dato na. Abli ba? Dahil sa tunga. Taon diha. Dato na. 55 dalaan. 45. 25. 24. Ang ako, Jis. Ay, mat.
Jadi gini ya. Pre, semen. Sakit? Cuma daw ko i-undak mo. Ako na budi kay. Meron na sa tayo kayo. Okay. Walay sudlay. Kaya hindi mo na oy, dito ko siya siya. Bata pa rin, laki-laki na pa. Okay. Baby, I don't wanna die all the time. Agay na iko. Ang ulo ni Mama. Sorry. Ay! Okay. Ayun na. Bubuton na Diamond. Bubutong man mangaman na igo. Dahil labay na ko. Skip. Mana yang mau skip dong? Ako lagi sumasaad ka ni ads na po. Kalain na na. Skip na na daoy. Anak ko.
Ulo.